Okay. Tara guys ay sticker ni Master K. Ang mga ayo kay libre nga kuan kanang antay-barang. Mamamarang mo ni siya. Napo ni siya antay-barang Master K. Kana 6.5. Kang kuan na lang bilin guys kang Mark din. Asa imong sticker? Oh. Sa imong sticker sa katang kuan ba mga OG nga mga mamamarang. Ay mga bagong kuan no. Kanang Mga angler. mga bagong ungo. Reels na Asa man inyong mga kuan sir? Mga pat. spot. At sa silingan na tilapyan. Nare. Wala. Ay, Ay, sige mga kadere. Ay sim, mabot mo kay sim? Nakasuot pag dito, pilting sa iyo ah. May ganun ko pusili. Patay. Alas 5. Sila ni Pwede, kagrab. dito mo di mo na pwede. Tuloy. Yawa rin yung style namin kailan dito. Wala na ila. Matimingan man ikasuod no. Kaya Daray nagtudlo ay. matimingan man na ang alas 5 ba. Dahil mga spot ba nga, dahil mga gwardya. Tama tayo mga spot nga na gwardya di lang na may saba. May gwardya lagi. Kuya kaya. Pero kasud, paano mo tugod ka ng Nakasuot bago na pa dito, magod ba? sila sila. Ang gordya kay wala man ikalas 5. Alas 5. Nangapi mo ng gordya ata. Shout out to mga bagong ungo. Dara, mga bagong ungo. Ay, tawag sunod lang na yung mga gwardya. Ay, taon. Na, master gani